Ingon ko sa imuha nga ikaw mo'y maestro sa grade 1. Ikaw mo'y magtudloan ng refresher. Tura ang grade 1 oh, mo na estudyante grade 1. Mga estudyante grade 1. Ang upat kisdik, Ipog ka talo. ihapon ni mong tulo. Ikaw maestro sa grade 1. Mulawan baka na mga grade 1 ah. Guys. Kaning upat ka balito. Kani si Bro GC nakabalo magita nga graduhan eh. Pwede ni siya mutudlo og grade 1. Pero mutudlo sa grade 1, kaning upat ka palito ihapon ng tulo. Saan ha? Ihapon nimo ng tulo. Ikaw maestro sa grade 1 ha? Upat ka? Oo, upat. Yapon og tulo. Oo, ihapon nimo tulo. Sa limot lang yung daghan kung advance. Ah, mugawas na ron, mugawas na ron. Guys, it's a big challenge. Upat ka palito, i-focus agad. Upat ka palito, ipaihap sa kuwag tulo. Pero ikaw ang maestro. Ako maestro. Sa grade 1. 1, 2, 3, oh. Ha? Asa mang isa? Oo. Bilangan na agi na siya upat ka palito. Sa present siya. Walay mawala. Walay sobra. Upat na siya. Yapon og tulo. Stop it. Get some help. Guys, challenge accepted. First try. Ikaw ha? Focus. Ako taga-dikit ko. Ingon ko sa imuha nga ikaw mo'y maestro sa grade 1. Ikaw mo'y magtudloan ng refresher. Tura ang grade 1 oh, mo na estudyante grade 1. Mga estudyante grade 1. Kailangan Ipon og tulo. ang upat kisdik Ipon ka tulo. ihapon nimong tulo. Ikaw maestro sa grade 1. Mulawan baka na mga grade 1 ah. Guys, challenge accepted. Pero focus. Ipon og tulo. 1, 2, 3. Mali ka niyan, kapatid. Upat lang yapon. Ako yung liya. Graduate high school na. Hirit. Bugo pag ito kugma. Hirit. Pag first year na ko. Focus. Pag first year na ko. First grading 74. Sa math ha? Second grading 74 gyapon. Third grading 73. Seriously, what the fuck are you doing? Patay nakuha na ko option na 3 na. 3 points. Pero kani nga challenge, kaya na ko ihapog tulo. Ay, kaya simple ra day. Sige, para yun. Sige. Kaya giingon ako sa iya ha. Maestro man siya sa grade 1. So, nisunod man siya. Ako na maestro sa grade 1. Oh. Maestro naman ko sa grade 1. Kamu daw, og maestro mo tanan. Kamu daw magtudlo sa grade 1 og wa mo istek. Oh. Siyempre, wa mo istek. Ah. Oh. Class, listen carefully. Gets. Math. Ako nang isa kay Yap. Oh. Class, count. 1, 2, 3. Magaling kang kupal ka. Good. Ayos. Pili mo. Ayos. Te pabugnaw jud ang grade 4 sikot kay maalang-alang yun ni ron te. Ayos.